Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Macho, Guapito. Oh, Di, ang imong hubon. Anak ko, Adiyot sa kunan, ginigaw ko nimo. anong lagom lang imong mga mata? Si Chip o Jirax ang nagbuhat na ko ini, anak. Unsa? Pikto? Oo, mau kira si Ronaldo. Kabantay man ko. Manugo siya mga kauban na mo din nga. Patumba ko. Ay, giyay. Ay, way mitubay. Kuya ini, di na kumabtan og ugma. Nga naman, Tito. Daghan ang mga piniriso nga kasangga ni Chip o Jirax din eh. Gusto mo bawas na ko si Chip sa akong pagdamay niya. Maong napriso usap siya. Tike. Dadi, unsa ba ka? Wagi mitubay. Tabangi ko. Bahin ini si Ronaldo tabangi taon ko aron di ko mamatay. Dad, Pito. Di ko gusto mamatay ka, Dad. Pili, Dadi. Oh, Clintoy, anak! Nilanding, ganina ra ko nga wa makakita ni nang iyay. Hain ba siya? Miyado nas merkado? Ay, undo. Doon ay magpahilot niya. Mao ba noy? Oh, mau ka na, undo. Diyan ang news. Paper man ang iyan. Salamat. Adarang bayad, Ay, salamat sa Apil na to ang sa akong giutang. Oh, sige. Sige lang nga, gig. Sige lang kag palit. O, newspaper. Nagiyay so. Bitaw. Sige na bitaw Sige na kong lang. palit. Kalingawan lang god og basa god. Ba? Sige. Yan ka na nagiyay. Sige. Newspaper. Newspaper ba diha? Newspaper. Di agihapon sa pamantalaan ang dagwang undo. Astilan bayain eh. Hangtod ka no sa makining pagtago na mo kang undo. Maluoy manggid miniyas nandeng. Dili ko magdugay din sa merkado. Kay ang ipatuo ra ba namo ni nanding kang undo kung mangutan na kini kun asa ko, ingnon lang nga may giilot ko. Padayon sa anahan. Tara dito dapita ang balsa nga akong sakyan paingon sa amo. Oh, sama ni. May dagway ni undo nga gipapilit ining mga poste sa merkado. Hala no, gipangita gid ay siya. Kaya gipangpilit naman na niyang dagway din sa merkado ng mga poste. Ginoo ko. Gikulpaan naman ko ini. Pastilan, og doon ay ma-interest sa dagway nga naanang undo. Mangita sila kay tiaw mo ka na. Kadako sa gante kung kinsay makareport sa kapulisan ining dapita bahing undo. Unsao na lang. Ay, mayo ka na balik ka tayo niya. Duha naman ka tao nagpahilot na ko nanding. Mauba. Sa man kapalit ka. Oh, di ating kisok-sok na ko sa akong sayal. Ambi tayo. Maghuwat. Hayas undo. Napat ya. Madun ka nun sa iyong payag. Ay, pastilan. Huwag yun ka masayop. Huwag ka masayop yay kayo nang utahan siya kung hain ka. Kung may adto ka ba kung sa merkado? Pastilan ding, pastilan. Wa na hunong ang akong kulba. Diyan nagpaingon ko din eh. Kay. Niyan ta magpadayog sulte. Kanang wa si Onta.
Ilanding. Na naman sinang iyay adto sa ko sa payag ha. Sige, Undo. Oh, kakita na siya ni mo yan nga nabalikan na. Lagi. Stila nandeng. Nahadlok. Nagyan ko deng. Nanuko ka na. Ambi na pamantalaan, hindi palit ambi. Kadiyat siya kay maayo na akong pagkasok-sok sa akong sayal. Dada. Oh, Pasada yun nandeng. napukas ang sayal. Kinoo ko iyay. Di padakan man ang larawan ni Undo dinis at tubangan sa pamantalaan. Gani. Awa, Klaro na kaayo. Nya, siya may atong buhaton ni nandeng. Siya man. Anhilang ko. Di ko magpalata nga nag-observer ko sa mga piniriso din Pagmatngon kong maayo. Kaya si Warden dili mo tuo sa akong isulti og irason niya. Nganong di ka din Nganong mi atas ka man, Aida? Walang Ma'am Girly. Nagduda ka na ako sa? Ha? Nagduda ka nga tuwa ko milaban nila? Unsay mong ipasabot, Ma'am Girly? Na ako ni mo. Ha? Unsay? Wala lang ko nagpaila nga na ako milaban ni mo. Unsa? Mao ka na. Salig lang na ko, Aida. Ma'am Girly. Saligi lang ko, Aida. Amay ka, kumutuo sa gisulti ni Ma'am Girly nako. Ngano nakasulti man siya ato? Aida! Ma'am Girly. Gawas diha, doon na kay dalaw. Kinsa man siya, Ma'am Girly? Gawas na diha, aron makibaw kag kinsa. Dili na magbalata. Gawas na diha, dugaya oy! Lagi. Ay. Dili ka angin kumpiyansaan ko. Gituyo na ko nga masuko. Nagtan-aw ang kauban nimo sa silda. Ma'am Girly. Malipay kang makakita sa imong bisita. Unsa? Saman, Warden. Nagkunat ka sa gipakita na akong papilis kung si Kinsa sa Aida. Huwag ka magdahom mo no, Warden. Mga bisag unsa pa yung buhato ni Aida. Di mo malampos. Kaya nakagi siya grabe ka training. Kaya kiniadto sa wa pa siya masayo pagsuod sa sindikato. Usa siya nga gibasidunggan siya kaptik. O nga, ayaw kumpiyansa, Warden. Ayaw pa na sa kwarta nga ihatag ka nimo sa ubang mga piterisyo din. Ayaw huwag tanga nga ang pagsalig nimo. Marugi ang imong dignidad isip po sa kawarden. Ipabasa ko ikaw ang profile, Aida. Kaya, huwag tingalin mo kinibasa, ha? Hinugtuki og maayo ang talan, Ma'am Jennifer. Dila ko maglugay, ha, Aida? Ato ko. Sir, salamat gid kaayo. Saludo ko nimo kay may anida yun ka. Kang kisang cellphone ang imong gigamit sa pag-text ako. Kang Ma'am Girly, jail guard din gipagamit ko niya, sir. Doon na pa yung ito o misalig si mong pagkatao di sa sud, Aida. Mawala gid, sir. Nagasulti na kami sa warden. Huwag siya makatuo sa imong profile. Sir, Naman unta siya ikopya, pero klaro nga huwag kinibasa. Mga ako siyang ipabasa og balik. Ibaoran ko na siya nga dili kahilaptan. Dili sa sud. Kaya bisag nakasa ka, pero agay mo kining servisyon. Kaya kung makagawas ka na din, Aida, rekruton ka na mo pagbalik. Kaya dako ka ikatabang sa gobyerno. salamat kaayo sa imong pagsalig, sir. Ikaw ha? Mauday nga gahi kaayo ka kay Ma'am, di na ta magsulti bahin, ana. bilib ko nimo, Aida. Kung wa pa ko sultihi sa tanan ni Warden, dili ko mahibaw mo kinsa ka. Klaro na lang, nakagusto si Ma'am Girly kang Aida. Ha, klaro ana? Ama buang ay. Ha, buang bitaw. Tumboy ka na si Ma'am Girly. Gwapas Aida. Natural, magkagustuhan din na sila. Mga buang. Ma'am,
Ma'am, ayaw silang tubayi, Ma'am Girly. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!